may na concert natay nadakpan ganina pero nakakuha na karon sir, naka-quarantine unya in fact ipay na itong kaso ganina sir. Okay. So, unsa man ang orasan ninyo na intercept, sir? Ito oras ganina. Morning, ito na tayo kaso. More or less, mga alas 10 sir ganina. Alas 10 sa buntag, karong Lunes. Yes, sir. Okay. Asa man ang dapita, sir? Sa kuan sir, sa Barangay Alumar sir. Barangay Alumar. Yes sir. Alumar. Asa man ang dapita, sir? Daplinig Baybay? Yes sir, Isla Island Barangay sir. Island. Island Barangay. Dito ni sila na intercept na to sir. Okay. Kisa may nakasumbong ninyo, sir? Sir? Kisa may nakasumbong ninyo nga dunay mga tao nga niso. Nay concern si nakasumbong sir nya kanang atong Island Barangay sir natay nakadepende ang mga pulis kanang gitawag na mo diri nga kanang kalasag ni Daguhoy sir. So ang among entire Island Barangay diri sir naka-kunya na mga pulis na to diya nga naka-assign sir ang ato ang kalasag ni Daguhoy sir. Okay. Pero mga concerns sa citizen una maoy nakasumbog ngadto sa atong mga pulis. Yes sir, na may mga report conservation so immediately pagkaibaw sa atong task force na to kanang atong kalasag ni Daguhoy so immediately ni respond sila sa mao to na intercept ng mga tawhana sir. Okay. Sa may gisakyan ani nila, sir? Kuan na sir, ang ila ko diri sir na ang sakyan nila is bangka, mga motorized bangka sir nga pagka abot sa atong task force sir, sa atong kalasag, so wala na nilang dakpining bangka kay mostly sir ang nilang hayro nga bangka sir kanang mga twin engine sir nga kusog kay nagan. Kusog managan. So wala na diha na dakpan ang bangka. Yes sir, wala na sir. Unsa man to gi-hire lang? Yes sir, Gikag Cebu to. Yes sir, Okay. Kisa may mga pangalan ano yung mga nadakpan, sir? Pangan. Ako tanawon diri sir. Sige, sir, palihog. Okay. So, tulo ka buok. Kani si Kwan sir. Sige, sir. Ang usa mao ni si Ranilo Uminto Abais. Ranilo Uminto. Pila edad? Uminto Abais. Pila edad, sir? 30 anyos ni sir. 30. Taga-asa man eh? Taga Barangay Alumar sir. Alumar, gyapon. Yes sir. Okay. Kaning usa? Kaning usa mao si Rogie Minyosa. Camacho. Okay. Rogie Minyosa. 36 anyos ni sir. Okay. O mao gyapon taga Alumar. Alumar. Ang ikatulo mao ni si Warlito Abinido Botero. Warlito Abinido. 41 anyos gyapon sir. Unya mao gyapon barangay sir. 41, Alumar. So may mga trabaho ano nila, sir? So may mga trabaho ano nila? Ang mga trabaho ano nila mga kuan sir, mga mananagat ni sir. Mananagat. Okay. Pero dito na sila base sa Cebu or unsa man? Taga kuan sir, Konsolasyon sir, gikan sila sa Konsolasyon yun. Gikan sila sa Konsolasyon. Gikan ng Konsolasyon. Actually, paano sila sir kanang mananagat ni sila din sa Barangay Alumar pero natamingan sila dito pag lockdown sa Konsolasyon. So mao to lighot sila gari dire mao to nga ato ang intercept. Pero kano sa araw man sila nigikan diha sa Barangay Alumar padong Konsolasyon? Mao pa na nga tong cancer, mao pa na nga tong susihon nun sir, o kano sa ni sila nang larga. So possibly sir, nang larga ni sila sa ikan diri sa Barangay Alumar, wala pa ang cancer, wala pa ang lockdown. Awa pa lockdown. So sa ato pa taud-taon na ni sila dito sa Konsolasyon. Taud-taon na ni sila sir, taud-taon na ni. Okay. O niya gi-file na ning kaso ani or filean pa? Yes sir, gi-file na ni kaso ganiya sir. Gi-file. Unsang kasuha sir? Unsang kasuha?
Sir, ang kuan na to, ang Kaning ang quarantine kaso nga gitay protocol. na to is Provincial ordinance. naaman tayo kuan diri sir, naaman tayo provincial ordinance na mo diri. Okay. So, oo. So, kaning sa provincial violation sa quarantine protocol. Yes sir, in addition to kuan sir, to COVID-19 sir. Okay. Unya gadritso po din sila sa isolation, sir. Or Yes sir, naka-quarantine na ni sir, naka-isolate na ni sila. aha. Pero unsa man ni kuhaan ni sila og PCR test kay murag delikado dito yes sa sir, after 7 days ni sila sir, kuhaan ni sila og PCR test. Mm. So, kung kung mauna na, ang protocol na to, kung ma-determine na naa sila kuan or ma-positive sila, so, another kuan. Kanang 14 days na to, sir, mauna yung quarantine period na to. Okay. Sir, diha man toy atong nadunggan nga pronouncement sa gobernador nga hatagag reward katong mga makahatag og impormasyon sa mga molighot o mo illegal entry diri sa Bohol. Would you recommend sir nga mahatagan og reward kaning mga concerned citizen diha? Yes sir, naa sir, pero ang ato rapod mo kung naihatag yun sa ato ang katuma concerned citizen, so pwede sir na, Okay. mas maayo po na. Pero na-identify mga ninyo ang mga concerned citizen sir basin na in kaso nga dunay mo kontak nga Yes sir, mahatag og yes reward. sir, na-identify na sir. Mga pila pod ka buok sila sir? Pila pod ka buok sila? Ang kuha naman ko diya sir, nga kanang kuha na mga nakabantay nga actual nag-report, o saan naman nag-report. Okay. So, after pag-report mo itong verify na to, so mo ito nga naitabo nga na-intercept na to sila. Okay. Pero wa pa nila nakauli sa ilang balay sir ha? Wa pa sir. Bago pa gining dunggo. Mao pag dunggo sir, mao pag pagdunggo nga siguro aware naman ang kanang bangka na bilang dapita diri sa mga isla nga kuan gyud ni higpit yung kayo mao to nga siguro kay pagdunggo mao to nga ni sibat dayon ning bangka so wa na ma-access sa ato ang kuan sir, sa ato ang service na bangka po sa ato ang task force na to. Tungod kay kusog kay managan ning mga bangka sir, twin engine ning gamit sir. Pastelan. Twin engine ha? Yes sir. Pero ang tag-iyaan ni wa po diha kay taga Cebu or di ka gihayra. Yes, sir. Yes, sir. Gihayra. Yes, sir. Okay. First time ni sir or doon na ba na mo yung mga previous nga mga nadakpan nga kuan? Nana may mga previous sa mga nadakpan diri sir. In fact, nana ganin may mga bangka po nga nakuan diri. Na kuan diri na dakpan. Na hold na mo diri. Dili lang kay karon pa ni sir daghan may nadakpan pod. Unsa may mong tambag sir sa katong gustong mo suway gyud og sulod na bisan og wala pa gilift ang atong kining ni ang mga balao Yes diri. sir, ang ako lagi ka-advise sir, ako yung tambag nila nga, katong mga gusto mo uli, wala man nababagi sila, wala man napugni. Pero ang ato lang, naman tayo mga protocols, so maugin na itong subayon. Pareho sa pag-process ng mga dokumento, karon nga maligal lang ang pagbiyahe nila. Mara dyan na sir. Okay. So, dili lang po sila mauhatog biyahe kung tanaw nila nga kulang sila sa dokumento, kasi sigurado din sila nga, igabot nila din si tapi sir, dakpan din sila. Okay. So So, sir, sir, akong advice nga, mo-process lang nito. Ini, ang atong, ang programa na mo diri sir, sa, kuan, diri sa Bohol, sa buang provincial, probinsya sa Bohol, sa atong gobernador, nga, ang tanan nga mga ilisay, kinanglan makauli na. Makauli na, pero nalagi na kumpleto ang mga dokumento sa aron mahining legal lang nilang pag-travel. okay. Sir, salamat kaayo Captain Tambuboy. Sa ito yung first name na to, sir? Bini sir. Bini Sir Tambuboy. Yes, sir. Salamat kayo niya. Congratulations kay Abtik inyong mga katauhan niha inubanan sa itong mga kapulisan no? Okay, sir. Vigilant Thank kanunay. you sir.